Apay madiyo pa ilagamin ito DJ Inang na. Madiyo problemanan. Inyan, inaldaw lang akastan. Kinjak tayo mo nakalako iti kayo kanak. Sige, mabalinatan. Ita. Hapong nga panakon. Nalay yung diskwela na po. Siyempre hapong nalayang kagisuro kanyak eh. Ay sus, mga ayo ka lang maning kahit. Magpaiso hapong. Sige nga ron, napanakon. Sige raw, tinitibalo mo po. Salamat hapong, panakon. Siging ka na po, baka malit ka. Nagkulbo mga tiwa kayo. Tong, O apay, ado ti kwartam dita. daanak ng babayin tilangan na yun. Nikagaming balo na ikanakam. Imbag pay ay kaanakak. Kinanain mo nga maikan. Agsilos ka pa'y di kanakam. Ang mumagawan sa paling mang tigkanyanan. Apay madiyo pa ilagamin ito DJ Inang na. Madiyo problemanan. Nya tiga po nga itid ko. Ang mumlangarod nga da sa paling ang asawa na inang nan. Ke anak ko mang, di sunat paadal, han nga si kayo. Nung nabiyag pa'y kumani manong mo, at ang sungbat mo, baka nadiswan na kan. Ata ka manan, natay lagad ni Manongon, isumbat mo pa yung aming kanyak. Ana, mangtid kayo na saan? Pure mano lang. Ata lang ti may tid ko. Igatang natin sida natin nabatin. Sige, mabalinatan. Na makalako kayo ti kayo, dagdagan nyo ati damdama. Wen, sige. Ay, nagpudutin niya. Madilan. Tudutin may sangal daw ko. Nagsalimut butay. Hapong. God bless, Apok. Kana? Kumusta di assignment mo? Ay hapong, perfect ah. Sige tinagsuro eh. Nalayan ka talaga, Apok. Inya nga ron si Dantay hapong. Ay, win kayam. Yak pinakaluto ti sidain tayo, Apok. Inya ti masida hapong, tasyak latat nagluton. Awan, Apok. Mangluto ka lang tiklog ginto yon. O sige hapong. At yun paggatang mo, Apok. Madinapong, dapat ti kwarta kitoy, at ti paggatang kon. Sige, Apok. Sukatak lang madamdaman, makalakwag ti kayaw. Bay madinapong, sige nga ron, tapan ang matangan. Kastan tatang mo di, Apok. Kinisibit yag pailaan. Tang, glutok bet. Sige, Apok. Sukat ka pa ng tibadom, tama di malingitan. Yes hapong. Hapong, dato yun, tamanan. Apong, nag-imasay. Siyempre, asyak nagluto. Sige, mga ka nga mga napok. Sige, mga ka pa isidam na eh. Bangkawat na nga hapong. Una, baka di nakitidan si daon. Sige, paspasam ti mga napok. Magbubutit ang nga rin hapong. Nya, bubutit. Ayos lang data, pumiksa tabagim. Sige, busam tayo na Apaw, sakto.
to ah. Inyatima si datatang. Damot to yung kiniklog, anak. Inyan, inaldaw lang akastan. Kinjak tayo mo nakalako iti kayo, anak. Sige, mabali natin. Ita. Kapay, nalam mo nga si Dainoy. Kung mabisi naggalaw, kung pakibiyangan pa iya. Pagnalat ka na pong, nabsugak mutan. Baga kurang pa ito ka nun, mga ata, kanong pay. Anak kita mita. Ako nang kal. Ako mag-gayam ko. Pumana ko kiditan. Nalpas ka mga nanganan. Gana. Hoy! Namalpasa nga mga nito'y si katigin nawa. Ako nang kal. Kasta, damat iserbe miti balay. Han nga panay nga balon kan mangan lati ko ako amit toy. Kaya po, nalpas ka na nga, Nay. Una pong, nalpasak na anan. Nagbasit sa na kanyo. Adumbo lang nga po. Ang mumut ti lumakayon, basi lang ti mamakan na. Imanong mo, nalpas na nga, Nay. Madi pa yapong. Nagpasinsyam na angkel mo na. Oo na di yapong, sanay kumot ka ng kulon. Nartan angkel mo na eh. Hoy! Yung kagugasan, nalpasa kon. Unang kal. Ay, sula pa natin pagugasam, kung dapat sirit nata ka na kam. Kuuray siyak mat ka, damat ipapanak. Papanam, di man barkada maun. Mo may tultulong da kanyam. Ata kayo manon. Ita kayo man langanon. Kaano kan tupay nga tangag baliw. Pok, siktitan, baga malit ka pa eh. Basit lang nga yapong, kay kato yun. Ay madi, siktitan, kadsukatan. Sige nga radapong. Tapong, kapanakon. Sige, Ground. Ay, kung kabit. Dapat ba lumaw? Di kailangan na pong, nabsugak pa imat. Atin eh, dapat sa nga pulaw. Dagdagag to lang madamdaw na sumangpot ka, may lako di kayaw. Sige apong, si kay bala. Panak nga rodan. Sige po, kung kan. Pong! Ay balong, dardaras ka mo. Apong, ay anak yun, na-disgrased yun eh. Ana, ay natata. Interrela Diyos Hospital, apong. Tatikong ko na akong kahit. Sige, apong, nakon. Panyukitaan dyan, akong kadwa na. Sige.
Anak, di kanto lang kami nag-alwad. Kanto lang kami barkadam ti sursurutam. Anak, nita ka lang kapanak dumiskar ti tigatang ti agas. Yung pagbayad sa ospital. Di na nga tanayapong kon. O apok, tatay ka pa dita. Medyo apong pinapanan nyo. Kapanak sa ospital apok, nang kilmaw. Apa niya nangyari kanya na apong? Na-disgrasya apok. Kasano tato yan. Ang payapong. Kurang namin natin kwartak. Apong, atin eh. Pinagadupira mapok. Marunong ko apong, nagditutod mga balon ko. Nagsingpot ka nga talaga na pok. Hospital na pong, kahit kung makita ng kulan. Sige po, pintahan. Itam tinangyari tangkal mo na po. Tangkal mo kami tulo na. Kapay ng tigpantay kinangkil mo tagumatang tikanan ka Sige po, magalwad ka. Uncle, nagpalain kayo Manong,